The direct effect of poverty is hunger. Istoryaan nato karon ang numero unong problema diri sa probinsya sa Sugbo. Ug ang akong solusyon ni ani, ang pinakadakong problema nato diri karon is poverty. Would you believe nga sa Region 7, 2.56 million ang people who are in poverty line, and ang 1.72 ana naa sa probinsya sa Sugbo. So more than half sa Region 7 ang daghang poverty incidence, dako nga poverty incidence na diri sa probinsya sa Sugbo. The direct effect of poverty is hunger, kagutom, especially sa mga bata. Mauna nga ang akong foundation, Simply Share Foundation, we started the first food bank diri sa Sugbo. O it's the first food bank also in the Visayas. Ang food bank manggod is a proven solution in addressing hunger because we collect surplus food and we give it to those nga nanginahanglan, those facing food insecurity or hunger. Ang programa manggod karon sa probinsya kanang gitawag nilag Sugbusog. Sugbusog is a long-term solution to hunger. It's practically urban farming. As you know, ang kaning hunger, urgent manggod ni, sakit ni ang gutom, especially sa mga bata. Mao na kinahanglan gyud ta mangulikta og pagkaon. Kay according to United Nations, there is 17% surplus food. Ang food banking, it addresses three things: hunger, wastage, ug environment. So instead ang pagkaon maadto sa mga landfills, ato na lang kolektahon para mahatag pa nato sa katong nanginahanglan. Ang food bank mangulikta og mga surplus food from manufacturers, from distributors, unya ihatag ni siya to those facing hunger and food insecurity. So kani proven solution na gyud ni siya in addressing hunger, ug amon aning gibuhat sa foundation, sa Simply Share Foundation, and we have been serving thousands of beneficiaries diri sa probinsya sa Sugbo ug Cebu province in general. And during COVID pandemic, we have served around more than 1 million meals na to those facing hunger, no? And another project that I will be enforcing once I sit as governor is the establishment of community kitchens. As you notice, ang atong mga barangay na ay mga daycare center, na ay mga barangay hall, na ay mga gym, pero walay kusina. Mauna, kinahanglan jud nga mag-establish sa community kitchen para through the kitchen, ang mga civil society o mga donors naa sila'y mabutangan sa mga pagkaon, o also pwede sila nga didto magluto kung naay mga feeding programs. Sa akong panggobyerno, paminawon tamo, kay kamo ang Sugbo.